Samtang hulga sa pagtakod-takod sa COVID-19, wa makapugong sa mga Sugbuanon sa Malinaon nga pagsugat sa bagong tuig. Pipila ka mga tao migamit yun og turutot na kaldero og bisan unsang paagi sa pagsaba-saba pagsugat sa bagong tuig. Taliwa nini di gyud kalikayan nga adunay mga tao nga migamit og mga pabuto. Siluan Mirondina, adunay live report. My Happy New Year! Happy New Year, Bob. Bob, itandi sa nakalabayng mga katuigan nga normal ang pagsugat sa bagong tuig, nabatyagan gihapon ang diwa sa kasadya taliwa sa pandemya. Taliwa sa nasinating pandemya, bibo nga gisugat sa mga Sugbuanon ang bagong tuig. Sa bisan asang dapit, may mga pundok sa magpamilya, managhigala nga naghiusa na nanaw sa mga fireworks display ug nagsaba-saba sa pagtuo nga kini makabugaw sa mga daotang panghitabuong mga malas. Among naabtan kining managsilingan sa may B. Rodriguez dakbayan sa Sugbo nga daw nakalimot nga may hulga pagihapon sa COVID-19. Wa man mahadlok ni taga Sambagdos. Kay ang SARS ko di na mabot di tingali siya to ang sa nasod manghinaot lang unta nga panalipdan ta ni Senyor Santo Niño. Apan dihang kalit nga miabot ang patrol car sa kapulisan, nag-iyahay sila pagpanghipos. Duha ang natalang naangol sa pabuto nga milandig sa Cebu City Medical Center. Mato ni Dr. Paulo Fabian, usa ang nabutan sa gipunit nga pabuto, samtang usa ang nabutan usab sa gidagkutan nga firecracker. Mga minor injuries ra hinuon ang naangkon sa duha. Naray duha ka related fireworks injury nahitabo. Ang usa is around 11 p.m., ang usa is around 12 a.m. So duha ka laki, pasyente, 2 male patients around 60 years old. So ang usa nabutan siya og senyorita, ang another one is PVC pipe katong boga. Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, may tulo ka mga tao ang nabiktima sa pabuto. Duha kanila nahiagom lang o gagmay mga samad sa siko ug tudlo human aksidenteng maigo sa pabuto. Apan may usa nga napaso gyud ang duha ka mga mata niini human maigo sa splinter sa pabuto nga araw. Kasamtangang giatiman karon ang 23 anyos nga biktima sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Suka Disyembre 24 hangtod kagahapon Disyembre 31, may 7 na ka mga individual nga mga nangaangol. Samtang 7 ang natala sa Department of Health nga nabiktima sa pabuto, duha sa Vicente Soto, usa sa Negros Oriental, duha sa Lapu-Lapu City ug duha sa Calape Mother and Child Hospital. Samtang mukapin usab sa 36,000 pesos nga balor sa mga pabuto ang nasakmit sa Lapu-Lapu City Police sa gihimo ni ining pagpangronda sa mga dili designated display area. Bob, wala hinoy nasakmit nga mga illegal nga mga pabuto sama sa Piccolo, Superlolo o uban pang mga prohibited firecrackers. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina, sa imong live report.